Gibida sa duha ka tribo sa Malungon, Sarangani ang pipila ka tradisyonal nila nga pamaagi sa pagbaton ug pagkaon sama sa pagpana og hayop ug pagpanahop og humay ato sa pagsaulog sa Tribal Day sa maong lungsod. Ato kining silipon, pinaagi ni ining report. Giagi og pa-contest ang tradisyonal nga pagpanahop og humay sa tribong Blaan ug taga-Kaulo nga duha sa mga indigenous people sa Malungon, Sarangani atol sa pagsaulog sa Tribal Day sa maong lungsod nga gipaygayon sa Municipal Hall adlawng Lunes. Gani pinaspasay ang mga partisipante sa maong tribo sa paglubok sa mga grano sa humay gamit ang lusong ug alho. Dayon, gitahupan kini gamit ang migo. Gawas ni ini, giagisab og pa-contest ang archery o pamana gamit ang pana nga gama sa kawayan nga gibutangan og talinis nga bakal. Sa maong contest, gikinahanglan sa mga partisipante nga ig-on ang target subject sa manining imahe sa manok ug baboy. Apan, ang pinaka-challenge, ig-on ang imahe sa usa ka deer nga gipalihok-lihok. Himala pa, ang pamana usa sa naandan nga pamaagi sa pagdakop og makaon nga hayop kaniadto sa mong tribo. Ito, masaya naman makatry sa ganitong opportunity para makita ng bayan na ang indigenous people, ganito pala ang paraan nila para makahuli ng ulam. Matod sa Municipal LGU, pamaagi ang maong aktibidad nga mahinumduman ang responsibilidad mapa-indigenous people man o dili nga i-preserve ang mga indigenous roots ug masiguro nga mapasa kini sa sunod nga henerasyon nga dunay garbo ug dignidad. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.